Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsar. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Tanang sakop sa IATF ania sa Sugbo alang sa mga lakang sa nagsakang kaso sa COVID-19 sa Sugbo. Kapin 120 ka mga medical staff sa pribadong ospital sa Cebu City gipang quarantine. Mandawi City Police Office gi-isolate og way gidawat nga mga bisita og bisan unsang transaksyon. PUJ driver sa Lapu-Lapu City nitiyabaw na kay wala pa'y panginabuhian. Gibakbak pagyod ang terminal kay tukuran og cell site. Tricycles ug modern jeepneys sa Talisay City balik biyahe na pankutubra sa Bulacau. 7 ka magsuon nga biniyaan sa inahan ug PDL pagyod ang amahan gisagop sa mga pulis. 50 anyos wala na mag-maintenance ug mga tambal tungod sa paugnat sa kusog. Ilabi na karon nga pandemic. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Presidente Rodrigo Duterte mipadak ang Dinner Secretary Roy Simato dito sa Sugbo uban sa tibok sakop sa Interagency Task Force. Kinero notabang pagpangita og kasulbaran sa padayang pagsaka sa kaso sa COVID-19 mapasyudad man o probinsya sa Sugbo. Nasubo ang presidente, gumikan sa nasinating problema sa COVID-19 dinhi sa Sugbo. Ang report ni Femery Dumabok. Ang Cebu ngayon ang may problema. May problema sila. Alam mo kasi pag may problema, tapon na yan eh. Kini ang usa sa unang pamahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte atol sa iyang talks to his kababayan kagabi. Hinungdan ngayong gipadala dinhi sa Sugbo si DNR Secretary Simato. Isip mo ay mangulo sa mga representante sa Interagency Task Force. If you solve the problem locally amongst the officials there, there's bound to be a derailment in the programs of government because they would start to blame each other. Dugang pasabot sa Pangulo nga ang iyang pagpadala kang Simato dinhi sa Sugbo. Wa nagpasabot nga wa na siya salig sa kapabilidad sa mga naa sa pangagamhanan. Iyang gimanduan si Simato nga subayo ng unsay nabuhat na, wa pa nabuhat ug angay pangabuhaton. Kaya sabi ko kay General Simato, just exercise the powers of the task force. I must have the picture of how grave the situation is or the situations are, and malaman ko na may bawaan ako nga naanay tao nagpalihok. Nasubo ang Pangulo alang sa Sugbo nga nakasinati karon ning dakong problema dala sa COVID-19. Hinuod ni Dasig usab siya sa mga Sugboanon nga makaya ra ang tanang pagsuway nga giatubang karon kung magkahiusa og mutuman sa mga sugyot alang sa kaayuhan sa tanan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Mga pribadong ospital sa Sugbo may pahibaw nga puno na gyud ang ilang facilities sa mga COVID-19 patient
sa post sa Facebook page sa Chongwa Hospital, mipahibaw kini nga napuno na sa mga COVID-19 facilities ang mga private hospital. Kini bisan pa man og migahin sila og dugang mga lawak alang sa COVID-related cases. Samtang gipahibaw sa Chongwa Hospital Management nga doon na sila ay 180 ka mga COVID ka confirmed, probable o suspected patient. Aduna usay kapin sa 120 ka mga staff sa nasong tambalanan na naka-quarantine kanon. Gilangkuban kini sa 46 ka mga doktor, 79 ka mga nurses ug 68 ka mga support staff. Bisan pa man ini gipasalig sa mong tambalanan nga dili ma-compromise ang ilang serbisyo ngadto sila mga pasyente. Mihangyo sila og pasensya ingon man pagsabot sa ilang limitasyon ining padayon pakikumpati karon batok sa COVID. Labing daghang kaso sud sa usa ka adlaw natala sa Nagbayan sa Mandawi. Gahapon pasabot sa syudad gumikan kini sa halapad nilang contact tracing nga gihimo. Ano ang report ni Nico Sereno? Kagahapong adlaw lang dugang 71 ka mga COVID-19 positives ang napuno sa Mandawi City. Kini ang labing daghan nga kaso nga natala sud lang sa usa ka adlaw. Nagikan ang mauma kaso sa lain-lain nga barangay. Kadaghanan niini mga first generation contacts sa unang mga kaso. Kani atong mga new cases nung ubay-ubay yun. Tunod ni siya sa ato ang pag-contact trace sa mga previously nga ni positive. So gipasalig hinuon sa Dakbayan, isunod na nila ang pag-decontaminate sa mga dapit nga apektado. Sa kinatibuk-an, misaka na ngadto sa 627 ang kumpirmadong kaso sa Mandawi. 17 ang namatay, samtang 187 usab ang natala nga recoveries. The first step to solve a problem is to acknowledge there is a problem. So, naghimo yung tao maputi nga contact tracing sa mga contacts atong mga first nga ni positive. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Taliwa sa kadaot nga namugna sa pandemic, mito mausab ang kaayo sa kasing-kasing sa mga tao sama sa gihimo sa kapulisan. Din ilang gisagop ang 5 ka mga bata nga biniyaan sa ilang inahan, samtang ang ilang amahan anausab sa bilangguan. Ania ang report. Kini ang kanipinoyanan nga di gani matawag nga barong-barong tungod sa kagamay. Dinhi nagpuyo ang 7 ka mga bata nga biniyaan sa ilang inahan samtang ang ilang amahan anaas prisuhan. Gamay pa ang kamanghuran ug linghod pa usab ang pamuot sa kamagawangan. Ang tiguang apuhan na lang ang nag-atiman kanila. Ang kahimtang sa mga bata ang nakapatandog sa kasing-kasing sa kapulisan. Gipatukuran sila og balay, simple raman apan disente nga kapuy-an sa mga bata nga nagkinahanglan. Ang mga pulis na usab ang nagpanday sa nasong balay. Naantig din ang ating puso ng ating butihing regional director at nakita nga niya yung bahay ng ating mga siblings ay talagang wala na, kaya he decided and directed me to coordinate dun sa at kailangan namin gawin yung kanilang matitirahan despite na wala na nga silang magulang. Suma ni Police Colonel Roderick Mariano, ang direktor sa Cebu Provincial Police Office, kaang PNP na ang magsilbing ginikanan sa mga bata. Dili lang ang Pinoyanan kundi apil usab ang pagpaeskwela kanila. Being the adopted family ng CPPO, ay asahan po natin na talagang tutulungan natin yung mga bata at gagawin natin ang lahat upang mapatnubayan natin sila at maging isang mabuting mamamayan ng Cebu. Mukabat na sa 8,000 ka mga pamilya sa lalawigan Sugbo ang naayudahan sa kapulisan ubos sa programa sa PNP nga Kapwa Ko Sagot Ko. Gikan sa kaugaling bulsa sa mga pulis ang salapi nga gigamit aron matabangan ang mga nagkinahanglan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-lapu si Mayor Junard Ahong Chan na negatibo na sa swab test. Apan gikinahanglan pa sa ipaubos o galaing retest human may nakitang uwat sa iyang baga. Siluan Mirondina sa report.
Malipayong gipahibaw ni Mayor Jonard Ahongchan nga nagnegatibo siya sa rapid test ug sa swab test niadtong milabayng Huwebes. Ugma ang ika-14 ka adlaw nga napaubos siya sa home quarantine. Busa karong adlawa, gikatakda siyang mopaubos sa ikaduhang swab test aron masayran kung hingpit na bagayod siyang virus-free. To make it sure, kaya nakita dito sa akong CT scan na ang both sides na ko sa akong lungs na ay dunay scar. So bayawan siya nga basin maminus akong oxygen, maglisod ko ginawa. Pero so far, wa naman jud ko gipamati. Ako gi-closely monitor jud ang oxygen sa akong lawas. Okay na pa, so okay naman jud. Matod sa mayor, wala na siya hilanti ug wala usab siya ubog sipon. Gani nagpanikad na siyang mobalik og trabaho sa City Hall. Iyang gibutyag nga samtang naka-quarantine na hinabi usab niya si Konsehal Rico Amores. Pinaagi sa telepono og gidasig niya nga magpakalig-on. Hayan ugma masayran ang resulta sa subling pagpaubos sa mayor sa swab test karong adlaw. In God's will, if I will be negative tonight, I will make an announcement by tomorrow, and if my doctors advise na pwede na ko mo report, probably in Thursday, Huwebes pohon, mabalik na si Ahongchan. Uban ni Godfrey Relien, luon na din na Balitang Bisdak. Mga pampublikong sikilan sa dakbayan sa Talisay mibalik na sa pagbiyahe apan pag-issue og permit to operate sa mga tricycle units temporaryo unang gihunong. Si Lian Singkunan sa report. Human gipaubos pag-usab sa GCQ ang dakbayan sa Talisay. Balik biyahe na usab ang pipila ka mga pampublikong sakyanan. Kahinumduman, dihang gipaubos sa MECQ ang syudad. Gibalik una ang libreng sakay sa mga L300 o mga tricycles nga gisubsidize sa syudad. Apan matod sa hepe sa City Toda, wala na'y libreng sakay o balik pasada na ang mga sakyanan. Kapin sa 1,000 ka mga tricycle units ang nahatagan na og permit to operate. Kining maong mga ginaganoon sa pagkakaroon, medyo igo-igo pa ni apan kagahapong adlaw kini nga Lunes, pasi sa mga obserbasyon, dili gyud ang tanan nga mga tricycles ang nakadagan kagahapon. Apan temporaryong gihunong ang pag-issue niini kay giobserbahan pa ang dagan sa trapiko. Ato na kini siyang temporaryong gihunong kay aron pagsusi og paghimo og mga pagtuon kung angayan pa ba nga mo release og permit to operate alang sa ato ang mga tricycle. Nagdagan na usab ang mga modern jeepney sa dakbayan. Apan linaw tubulakaw lang ang available nga ruta sa pagkakaron ug walay biyahe ang mga modern jeepneys padung sa dakbayan sa Sugbo. Samtang gitataw sa hepe sa Talisay City Police nga mamahimo ra usab maagian ang entrance sa Bulacau area pasulod sa probinsya sa Sugbo. They will only utilize the camping as the way towards Cebu City. But when you are going to Talisay, you can still use the Bulacau exit. Uban na rin natin Quinones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Naabot na karong hapon sa Environment Secretary Roy Simato kinsa gitahasan ni Presidente Rodrigo Duterte pagsusi sa sitwasyon sa COVID-19 crisis dinhi sa Nagbayan nga nagsaka kaayo ang pang-positibo. Sa suunsa ka ang sunod nga mahitabo dinhi sa ato. Ato pinagsayran pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, sa iyang pag-abot dinhi sa Sugbo, daling nakigtigom si Secretary Roy Simato ang gitudlo nga overseer sa COVID-19 dinhi sa Sugbo sa mga local officials ug uban nga mga cabinet secretaries nga kuyog niya paingon dinhi sa ato. Kauban ni Simato sa iyang pagbisita si Health Secretary Francisco Duque, DILG Secretary Eduardo Anio, IATF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. ug Defense Secretary Delphine Lorenzana. Nakigtigom sila, Bob, sa mga local officials pinanguluhan ni Governor Gwen Garcia, Secretary Mike Dino ug ni Mayor
Edgar Labella kabahin sa sitwasyon dinhi sa Sugbo nga mao sa gitahas kaniya sa presidente sa tigom kagabi. Gihangop ni si Mato ang iyang tahas og misaad ni siya ka makigtambayayong sa mga local officials kung unsa may sunod nga buhaton dinhi sa Sugbo. Laing aspeto bab ang tan-awon ni si Mato og sa IATF sa health, sa hospitalization, sa mga protocols nga gipatuman dinhi sa ato og sa lain-lain pa nga mga lagda kung natuman man kini sa mga Sugbuanon taliwa nining pagsaka sa kaso dinhi sa ato. Gibutyag ni si Mato wa pa ginoy hingpit nga lagda, wa pa sila na desisyonan kung unsa may iimplementar dinhi sa ato. Gipangutana siya kung doon na ba gyoy lockdown o baka extension sa ECQ labi na dinhi sa Cebu City apan wa pa ni sila konkreto nga tubagbab. Ang bugtong nasulti lang ni si Mato nga posible kini magitawag nga mga granular lockdown o kini mga specific nga mga sitio o mga lugar lang nga dunay hilabihan kataas nga mga kaso. Ang usa sa gihimon niyang sanglitanan ang barangay Mambaling gumikan sa kataas sa kaso, so posible kuno nga mahitabo kining granular lockdown sa usa ka lugar apan makigtigom pasab ni siya sa mga local officials sa mayor o sa mga barangay officials kabahin niini. Nagtinguha ang IATF nga mulibot ni sila sa lain-laing bahin dinhi sa Sugbo aron makuha gyud ang kinatibuk-an nga sitwasyon dinhi sa ato. Sa ila pud nga pag-report unya sa presidente kung unsa may nahitabo dinhi nganong hilabihan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 labi na dinhi sa Cebu City nga halos kada adlaw ubay-ubay gyud ang makaso nga mapuno. Samtang bab kabahin iniining mga giingong komento sa presidente sa gikatahong pagkagahig o sa mga Sugbuanon bab, naghinaot si Mato nga dili gyud hinuon kini mo resulta sa hilabihan kabugat ka mga palisiya nga iyang gipatuman apan bukas man ni sila sa pag dispatch gyud hinuon sa kapulisan o sa mga sundaw apan matud niya nang naghinaot siya nga unta nga dili lang kini mo resulta sa hilabihan nga bugat nga mga palisiya kay matud pa maminaw ra man sab ang mga Sugbuanon. Atong paminawon bab ang tipik sa pamahayag sa mga national o local officials sa Tigom karong hapon. If really hindi na natin talaga mag-contain ng gusto yan, we have to further lockdown doon sa lugar na yan. Meaning, it is a lockdown within an ECQ. Parang ano lang muna doon, emphasize the gravity of the, para ma-stop na yung bleeding doon. And I was told that the Mambaling is the highest national action plan and strategy of detect, test, isolate, and treat. Ang kailangan naman dito ay talagang implementation. Why do we place Cebu City under ECQ? We need to buy time so that we can make sure that the health capacities shall catch up. Without discipline, no matter how the city is prepared, we will never be prepared as long as there is no discipline on the ground. Zero, impossible. During that time in March, I mentioned that we are the most prepared. Why? Because in terms of logistics, we are the most prepared city in the entire country. Samtang bag si Governor Gwen Garcia subling mipadangat ngadto sa IATF sa ilang hangyo nga mo downgrade na ang probinsya sa Sugbo gikan sa kasamtangang GCQ status paingon na sa MGCQ. Samtang si Secretary Francisco Duque sa Department of Health bab mipasabot sab nga ang DOH-7 duna na gidispatch nga dugang nga mga doktor o mga health workers sa mga ospital nga nagkinahanglan og dugang nga manpower. Taliwa sab kini sa kakuwangan na sinati karon sa ubang mga ospital tungod kay tuna may pipila nga gipaubos na sila mga health workers nga naka-quarantine o naka-isolate karong mga higayuna. Gikatakda sa bab nga mobisita si Mato iyang grupo sa lain-lain nga mga tambalanan ug mga quarantine facilities mo ilang sunod buhaton aron masusi ang sitwasyon didto. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. Pito na ka mga pulis sa lalawigan Sugbo ang nagpositibo sa coronavirus disease. Ano ang report? Cebu Police Provincial Office. Sumama ni Police Colonel Roderick Mariano, Direktor sa Cebu Provincial Police Office, nga nadugangan og usa ang nagpositibo nga pulis sa lalawigan. Gikan siya sa lungsod sa Cordova apan asymptomatic. Samtang ang uban nga naunang nagpositibo, nagpaabot na lang usab sa resulta silang re-swab test. Padayon ang pahimangno sa PNP sa ilang mga ginsakpan nga magmatngon aron dili mataptan sa virus. As part ng protocol, siyempre mag-ingat din tayo para hindi rin tayo mapahawa sa ating mga kasamahan.
Padayon ang hugot nga pagpatuman usab sa kapulisan sa quarantine protocol aron masanta dayon ang mga tawo nga mosupak sa mga lagda nga posibleng hinungdan unya sa pagkatap sa virus. Samtang mipadala ang CPPO ug augmentation force ngadto sa Cebu City Police Office ug sa Talisay City Police Station. Doon sa ating borders sa Cebu City, kailangan pa rin nating ipatupad yung stricter na border control natin. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Daghang mga estudyante na ang nagpa-enroll sa dakbayan sa Talisay karong school year, bisan og online o modular ang pamaagi. Samtang mga gadgets, himalita na usab kaayo. Si Lian Singkulan sa report. Gibutyag sa Schools Division Superintendent sa dakbayan sa Talisay nga daghan na ang mga estudyante nga nagpa-enroll karong school year. Ang mga enrollees moabot na og 32,093 gikan sa mga pampubliko ug pribadong tunghaan. Nagpadayon pa usab ang enrollment. Nagpatabang mi sa mga barangay officials unya sila mohatag sa mga enrollment form unya ato pod hatag balik dito sa kaning barangay hall nya surupod sa ato mga BHW. Ato pong schools na apoy mga kaning drop boxes gani sa gates kung gusto sila. Gani hasta ang mga magtutudlo, sunod-sunod ang pagbansay-bansay aron makapangandam ilabi na sa mga self-learning kit. Gibutyag ni luminarias nga online o bakaha modular ang pamaagi sa pagtudlo kay anaa pa kita karon sa panahon sa pandemya. Depende o kung sina available sa mga bata sa balay. If na sila laptop, mag-online ta. But then, kung napod sila wifi, but then, kung wifi silang balay, pwede rin ta mag-digital, recorded nga mga discussions. Samtang kun mga gadgets ang hiskutan, himalita na usab kini ning panahona. Sa usa ka mall sa dakbayan, usahay tapok ang gyud sa mga mamalitay kining usa ka tindahan tungod kay mas mo barato ang ilang mga baligya. Matud pa nga usa sa mga halinon sa mga customer ang mga gagmayng tablet nga kapin sa 2,500 ang presyo. Sagol-sagol dili parehas na nay cellphone. Gusto sa silang cellphone, gusto sila dako-dakong screen, tablet ana. Mananaw og cellphone, ma'am. Para sa mga bata ba, estudyante. Gawa sa mga cellphones ug tablets, himalitan usab ang mga laptop. Kun kaniadto puno gid kining stante sa mga laptops. Apan karon mga kapuso, inyo makita nga sinaw na ug gani ang uban wala na isod tungod kay himalitan gyud kini ning panahona. Halinon usab ang printers nga matud pa sa mga naninda parehong gamiton sa mga mag-online classes ug sa mga trabahante nga nag-work from home. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Giaisolit na karon ang tibok headquarters sa Mandaue City Police Office aron na paglikay nga masundan og kagaw sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino. Restricted karon ang access sa tibuok Mandaue City Police Office Headquarters. Nagpasabot, di sila modawat og mga bisita, labi na mga outsiders. Gani bisan ang mga pulis nga nadestino sa ubang istasyonan og lower units, dili sabuna palahuson sa MCPO. Ang maong lakang gihimo aron paglikay nga masudlan og kaso sa COVID-19 ang kampo. Pasabot ni Police Major Mercy Villaro, importante ang mga tahas sa matag usa sulod sa headquarters maong kinahanglan nga masiguro nga libre sa sakit. Even sa among mga kauban na mga kapulisan from lower unit, dili gihapon namo sad siya pa usa pasudlod sa amuang headquarters. So ang ato ang communication is kuha na lang gyud ta electronic or kuha na lang gyud through messenger, Viber, telephone, radio. Ang ubang personnel giingong adto na sab mga tulog aron makalikay sa exposure. Paglikay na sad pod nga ma-infected ang ato ang mga taga headquarters kay naasad pod sa headquarters ang ato ang naa ang planning, naa din ang mga distribution of logistical, naasad pod din ang ato ang mga kuan sa ato ang compliances. Kahinumduman, una nang na-lockdown ang Upaw Police Station gumikan sa positibong kaso sa COVID-19. Tulo ka mga pulis, lakip na ang tulusab ka PUPCs o Persons Under Police Custody ang nagpositibo. Naatiman na hinuon ang ilang kondisyon ug nabalhin sa isolation center. Nakapiyansa na ang usa ka PUPC samtang ang duha nakomit na sa Mandaue City Jail. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga sakop sa Lapu-Lapu, Mandawi Drivers and Operators Association nabalaka sa kalit kapag bakbak ka sa paril sa terminal sa giingong kontraktor sa Katelco kagikatahong magtukod og cell site sa maong dapit. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang video sa pagguba sa paril sa luyong bahin sa Paho Terminal kagahapon. Matod sa mga PUJ drivers ug operators, gikahibong nila kung nganong kalit lang gibakbak ang paril sa terminal nga wala man gani kini gipaagi og public consultation. Wala hinuon hingpit nga maguba ang paril, kay igo ra kining gibuslutan aron makaagi ang bako nga iya sa usa ka pribadong kompanya nga gikatahong magtukod og cell site sa dapit. Sa mga hulagway nga gipada sa mga PUJ drivers, makita nga gitaod ra usab og balik ang mga grills. Nag-confirm lang mi kung sa katinood nila trabaho, nagserbisyo ba sa gobyerno, ug asa sila nagserbisyo, usaror po mi ka ordinaryo nga magbubuhis. Matod ni Rofo Piloton, presidente sa Lamdoa, kung Lapu-Lapu Mandawi Drivers and Operators Association nga ang pagguba sa paril ug pagpaagi sa mga construction equipment sa Paho Terminal inay adto iagi sa pribadong luna, nakapasamot sa ilang kabalaka, ilabi na kay tulo ka buwan na silang wa tuguti sa IATF ug sa LTFRB nga subling makabiyahe. Nareklamo gyud ang mga operator nga ganon ninanang hitabo. Nga kani sa among sitwasyon karon diri sa terminal, natagpuyo kami kay wa kami kay biyahe, kadugay nga mga buwan. Si OIC City Attorney James Saison mitataw nga walay gi-issue nga permit ang Lapu-Lapu City Government sa mga cell sites. Gikatahong barangay clearance lang ang nakuha sa nasoyng kompanya apan napakyas kini pagkuha og clearance sa kaap. Matod sa OIC City Attorney, tungod kay napakyas ang principal pagkuha og permit gikan sa kaap. Hinungdan nga wa usab kini maisyuhi og locational clearance sa dakbayan. Gani ang hitabo kagahapon sa Barangay Paho, nahitabo usab sa Barangay Pahak sa miaging semana. Nga kabaw sila na sila violation. Nya kanang isyuhan na mo sila sa other barangay. Karon ang ilang puntaryahon, ang government property na pud sa lahing barangay. Yeah, ako sila nawa sila permit. So, in the first place, bad faith sila daan. So, we will teach them a lesson. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. 12 ka mananagat nga kanhi nagpositibo sa COVID-19 ang nakauli na. Sila gibutang sa isolation facility sa probinsya sa Negros Oriental. Sulod sa kapin usa ka buwan, napadpad sila sa probinsya ni Antong Mayo 17, kauban ng kapin usa ka katus ka mga mananagat sakay sa usa ka fishing boat. Usa ka mananagat nga taga Bindoy, Negros Oriental ang nahabilin sa facility human mag-double positive. Suma sa PHO, natakdan ang mga mangingisda sa kapitan sa barkong panagatan nga namatay sa COVID-19 o gi-cremate sa Navota City dito sa Metro Manila. Una sila gihatod dito sa Negros Oriental. Gawa sa kapitan, duha pa kakauban nila namatay sa mga barko samtang tua pa sila sa laod. Ang 12 ka mananagat ipaubos sa laing 14-day quarantine silang tagsa-tagsa ka lugar nga ulian. Sa laing bahin, duha ang nadugang sa ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Dumaguete City ug Negros Oriental. Sa kinatibukan, 23 na ang kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Humantang tanga sa listahan ang duha nga mga mangingisda gikan sa Sambuan ug Santander, Cebu. Sagad sa tambag, karong panahon na sa mga doktor ang pag-ehersisyo aron mas himsog ang panglawas ug dili daling mataptan og mga sakit ug sama usab sa COVID-19. Usa sa mipamatuod niini ang 50 anyos nga inahan. Kini ang report ni Femery Dumabok. Kini si Luisita Hadolco, mas nailang Inday Hadolco. 12 ka tuig ang nilabay, mitimbang og 136 pounds ug adunay health problems sama sa asthma, sakit sa kasing-kasing, high blood, ulcer ug uban pa. Fast forward sa iyang golden years kun 50 anyos na karon, mitimbang na lang og 109 pounds ug makahimo sa labing minus 25 ka mga push-ups nga nagsilbi niyang usa sa mga ehersisyo matag adlaw. Nakapaaghat niya sa pag-ehersisyo ang iyang mga sakit. Sud sa 11 ka tuig, nakasalmot na usab siya sa nagrelaing mga marathon o triathlon.
after na ako nanganak sa akong ikatulo, kanang sige na akong kasakit. So halos every week na ako sa hospital. Nya daghan ko kaayong kuan kanang maintenance ato. Siguro 6 tablets a day. Iyang giangkon nga nakapahadlo kaniya ang pagtumaw sa coronavirus disease. Kaya na siya daang balatian. Apan, mas nakapadasig kaniya nga mas mupadayon sa pag-exercise. Lakip sa nainganyo iyang bana og tulo ka mga anak nga mga lalaki. Gani human sa enhanced community quarantine diha sa lungsod sa Konsolasyon sa kanunay niyang pag-exercise. Bonus pa kay nagka-abs na pa si Inday. Tungod sa akong kahadlok karon bitaw nga nakoy mga anak unya kani nga virus atong atubang i-divert ang akong mind, so maglimpyo, mag-asikaso sa mga bata, pero ang workout dili jud ako siya biyaan. So daily ko mag-workout sa bahay. Uban sa pag-ehersisyo, pahinumdum ni Inday sa publiko nga batasanon usab kanunay ang pag-inom og tubig, pagkaon sa masustansya ug ang healthy lifestyle aron siguradong lig-on ang immune system. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nolsaro. Maayong hapon mga kapuso.